Lo, gusto mo man ang tuloy. Buwat lang, kay buwat lang, palit mo ka sa bahay, nagpatagaan na to. Gutom naman ko. Lo, gusto mo maliwag kay bahaw, lo. Mga ibat bahaw! Huwag magani bago, bahaw na! Malas maong. Puro na malas ang kinabuhi. Tag na ako. Naama dito'y abularyo sa Cordoba. Muadto ko. Okay. Abang sa tik-tik. Anong gulali. Itik na kuyapan. Ayo! Ito yun ni Munoy. Asa man to ang balay sa abularyong buta. Raay, bahay mo na sa akong lolo. Yan, nakita ni mo. Ang sabi nga ito anong? MCWD? DSWD? Pulpes? Karanon. Ay mga kasal. Sa kulo, kailangan kita te, palit ugas. Ako din tayo kay ara mo patag na kay malas kay akong kinabuhi. Ambi mong mga kamot. Oy! Makita si mong mga kamot. Kung gutumon ka, makaon ka no? Ikaw, umukaon ko, utumon ko. Bulahawon ka, muinom mo ka. Kung minom ko, uhawon ko. Kung kalibangon ka, malibang mo ka no? Kung kalibangon ko, malibang ko. Alam mo, kapalaran. Agna ko no. Pero di ko mga isuhol. Ako, dumisyon lang tag gumel. Tayo, natagnagid mo ang tanan. Alam, bilisyon tayo. Tay, atos ako, dagang salamat kay murag gigutom na ko. Wait, ang gwapo to eh. Kaya naibog na to. Naglakan ako kay tinagana mo na. Ay. Kapag tunag ko para dito nilayay di ay. May pato! Takon pa na sige ka na hanga di ako. Hoy! Unsa mo gipangita niya? Ang lagi ko kay aboy ko na yung mataga kwarta. Hoy, gwapo! Di ka makakitag kwarta siya nga hanga doy! Mangita tag trabaho! Asaman! Ini ha? Mga flight tag trabaho, ang imong itubag kaya ginana to. Aron makasulod ka og trabaho. Mga play ta! Maingon na tong amo, napahakuton ta og tubig. Kaya na ko, kana, ko na. Kung maingon na tong amo, napakatkatong taglubi, kaya na ko, mao nagipangita na ko. Basta ha, kung duol na gitas palay sa agado, ingnon tagasulti na ko, kaya gina na to ha. Ha? Ngani, kung maingon na tong agalon, kamo nga mulungag. Kaya na to. Ha? Umingog ka mangula ba? Kaya na to. Basta tanan. Umingon na to agalon. Kaya na to ha. Kaya na to. Kaya. Ka na. Mauna isakto. Ka. Pastitak dakaw. Anak. Sus. Problema magkuha niya akong sitwasyon karon eh. Uwangan dyan kong tao. Uwang kong trabahante ning akong kasinda. Saan akong mga trabahante nang uli man silang palay. Ayaw man nila ha. May uli sa Sikihor, Agusa. Ang ikaduha, may uli sa Bohol. Ang ikatulo, may uli dito sa Tawi-Tawi. Nya, ang akong trabahante, usa na lang nahibilin. Usa na lang yun nahibilin. Usa karon nagkinahanglan jud og duha ka tawo. Aron adunay magpatuktok sa manok, adunay maglaog sa akong babuyan. Para dili nako ma-pressure akong nahuna. Ikaw ko trabaho, mauli pa ko ako pay mo mabuhat sa akong buluhaton sa panimalay. Ay taning sitwasyon na eh. Tara, maunay tag-iya. Sir, may
kinakakita mi nimo sir. Ingon nila na ika kunoy tag-iya ning dapita. Asinda ni Brad. Dili asin. Kapag ka sina, Asinda sir. Ni anime sir. Kay mo apply ni og trabaho. Kaya na mo tanan sir. Unsa? Kaya ninyo tanan? Pag sure mo diha oy. Basta kami ang makasud sa imong area. Daghan kaayo mig talent. Sama sa pagsilik, sa pagkanta, sa paglaba, sa tanang namong buhaton sir. Dili ka magmahay kay kini ang among suliran. Kung kaya ba nyo tanan ba? Bay, ang ani atong buhaton. Atong pakit-on si sir. Kung unsa atong pagkatalinto aning atong gisudlan niya aron makita niya aron makasutag trabaho. Mao na atong pangita. ani, anapod kami. Manaygon mi dinhi. Pa sir, manay ko ni. Ayaw ikalimti. Ang atulang tagay kami. Tagay mi sir. Ani, anasad kami. Kami. Manaygon mi dinhi. Dinhi gyud. Ayaw ikalimti. Di man imo balik mi dinhi. Awa sir. Yuta dagagatahata. Tayuta dagagatahata. Tayuta dagagatahata. Kumasipat imong atay malata. Kato di rabay. Kapagatoryo walay inom. Kapagatoryo walay inom. Wag iinom. Kapagatoryo walay inom. Wala inom kagipurga si Toryo. Sa impierno walay sigarilyo. Wala sigarilyo, Sa impierno. impierno walay sigarilyo. Wala lagi sigarilyo no. Sa impierno walay sigarilyo. Tiro to ay marijuana o shabu. Sayuta dagagatata. Tagahata. Sayuta dagagatata. Sayuta dagagatata. Kumasipat imong atay malata. Hoy, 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 hoy. Basi nasaag mo. Basi nagdaho mo nga teatro ni. Ang akong gipangita kay mulabay o basura, Isinte na. manilhig, Porpes na. tigpupustae sa akong mga babuyan, Yan mo. o tiglaw sa akong mga manok. Mao na akong gipangita ron. Katong imong giingon sir na manilhig. Kaya lagi na mo sir. Kaya na mo to. Katong baboy. Samot. Kaya na mo. Kaya na mo sir. Yan, sige, kaya man ka ninyo. Sige. Lihigin na bis, lihigin na niya. Tawagin ang manok ha. Tawagin na. Yun na. Asa naman ka itong duha, no? Ako kabantay nga ang limpyo sila. Aniharap ko pinangita. Wala yun. Ala! Natug maning duha! Yay! Yahaya! Ay, kagang. Ala, hala, hala! Kay nangatug man mong duha, mas maayo pa bag in-English sa itani. Nya, unsa may in-English sa tiilbe? Kasayo na lang in-English ni mo sir na maunay gitudlo sa mong ma'am. Ang in-English sa TL sir, pit na siya. Kung duha, foot. Bebe, aber. Kay nakatubag man ka do. Kini na pod akong pangutana do. Unsa may in-English sa bula, Ragsoy? Sayo na na sir. Ball. Ala. Sumpay ko no ang in-English sa tiil o sa bula. Sa English sa put o sa bol. Sumpay ko no nyo. Aber. Sir, kung isumpay na silang duha sir, TL o bola sa English pa, foot, ball, ragsoy, football ko no kay. Kanang sir, naputbol naman mi sir. Mangayo lang may tildo sir, unsa may uli na mo sa amo. Ang sakay may silhig. O sige. Ako na lang isod sa inyong ITM. Sige, lakaw na mo ha. Oo, sapay. Na. Sapay nyo, gikuan na rin.
Ubalik me. Ubalik me. Alakaw na. Ubalik lagi me. Layas na layas. Ubalik me balik. Soy, muadto ta sa Cordoba kana ay albularyo dito. Atong ipabarang ang atong amo. Atong siya pagkibangon og danggit. Ito, ug ito. Okay ra kana turag soy. Anak timur oy, natuta. Tara. Way ayo tong mga trabante ha. Mas maayo pa, ipabarang to nako sila. Aron nila sila kabalik. Nang, may babarang tay. Ano gusto mo? Pakilbangon itong danggit, wag mo nang ikog. Pakilbangon itong ito. Iho. Gusto ka matay na yan. Premitay. Ni anhi gino bisag layo ning Cordoba. Kay naami ipabarang. Kay ang gusto na mo kay among amo isog kay naong. Naong na daan murag singkamas. Amo na siya ipabarang. Makaya ra tong makalibag ito. Danggit. Itong danggit. Itong. Itong. Kung pinatog poko. Okay mo ana. Pakilbangon itong danggit, wag mo nang ikog. Pakilbangon itong ito. Pakilbangon para itong iho. Nato pagkapinay og poko. Okay ra miya na tay. Okay ra no turagsoy. Kira. Pila may bayad na mo tay. Dinisyon lang. O dinisyon lang mo. Dan pagaya kong dinisyon, ginagmay lang god. Kantida lang, Ismail. Okay mo? Ha? Ako, Dismir, tay. Okay ra ka. Among ITM lang. Ika na lang, bahalas withdraw na. ITM na lang. Oh, okay lang. Pero Ismail, dinisyon yun. Oh! Ni alas sa mo dire. Anang kagang. Ni ang gani ka, kami pa. Tay, ato sa mitaya, kay niabot ng iho. Ana, turagsoy. Ay. Ako'y pangutanan ni mo tay. Ikaw ba tong abularyo nga sikat kayo sa Cordoba? Ako to. Daghan nalipay og naayo. Ang uban na minteryo. Ha? Pagkakuyaw jud dining maminteriyo ta. Sus, kakuyaw dining tawhana. Samay mong ipatagna. Samay mong ipabarang. Ini akong barang. Idantag si 50 edad, mamatay. Ya, apay ubos-ubos na nga itad para mamatay. Nay edad og 103, mamatay. Kasi smela ni. Mamay akong delisyon yun. Eh, Ya, karon tay. Ang akong ipabarang nimo tay, ang akong duha ka trabahante nga mga badlungon kayo sa tanan. Unsa may angay natong buhaton na ni tay? yan, kung sino sila mamatay, si President, balika ko nga rin mo na bunalan. Sige tay, atos ako. Ay, saglakaw, balik siya. Agi mo delisyon nga, Dismail. May bugas. May bahaw sa amo. Ilag manghatag. Iparang delisyon, sir. Kaya palit ang bahaw. May ilag manghatag. Tama kami nilungag. Iparang delisyon, kaya kami tutugin.